Look. Isang sige kahog ako. Steve. Steve. I love you. Ala. Si Becca. Sige sa kiss ko nga, Pi. Hello. Hindi ko hawag ako. Ug. Dugahan. Pasagdi ng Gusto gusto, ka na. Steve. Pasagdi ko sa akong gusto. Pasagdi ko, please. Ate. Becca lagi. Becca. Diri. Diri ko hikapa, Steve. Dili na ko, Tik. Dili na ko. Please. Dili na ko. Ayoko nun. Dili na ko. Dili ko. Steve, ipaman mangkot ka. Sure ka? Dili na ni matiwason. Nagkurog ang imong kamot. Di. Okay naman na. First time man nimo. Nagkasabot ra ko. Kung ingon ni Ana ang imong reaction. Mawara na sa kadukayan. Tik. Dili na ko, Tik. Dili na ko. Sige, Dili na ko, Tik. kung dili gid ka, mauna kini ang katapusang hikayon nga makakita ka nako. Dili na ka makakita